Yung gabi is tanan. Likod. Mga igsoon niyata alang sa pagduyog sa kasubanan sa atong mga igsoon. Duliete family. Uban sa mga direct family, mga relatives, no? Sayod ta na ata sa kahimtang Labuin family. Sa dimension ni Pastor Ganiya sa Ecclesiastes chapter 3, tanang butang gibutan gyud sa Dios, no? Tingali alang nato pod mga igsoon, pag-abot ginako akong gitan-naw yang edad ni Nanay Narcisa 75. Kabalo ba mo mga igsoon sa Psalm chapter 90? Amen. Nindot kay nga verse. Kung namoy Bible, pwede niyo ni ukban niya. Sa Psalm chapter 90 verse 10, ningon ang psalmist, "The days of our years are 70 years." Sa karon daw nga henerasyon, ang edad sa tao ingana na lang yun, 70. Sumpay, ningon siya, or if because of strength, 80 years. So sa karon nga henerasyon, ang edad sa tao mga igsoon, ano lang sa 70 ngadto sa 80. Kung ato nang i-average, 70 plus 80 equals 150. Divided by 2, pila man? 75. O, mao na siya. Mauna, nga ang psalmist na mention siya sa chapter 12, teach us then to number our days. Siya tudluoy mi sa pag-isip sa among mga adlaw. Mga igsoon, ang edad sa tao sa una, dili man ingana kamubo, pras karon. Kabalo ba mo kinsay pinakataas og edad sa Biblia? Diba? Si Metusela, 969 years. 31 anyos na lang ter. 1,000 na. Sa una ka ng 200, 300, young people pa na. Karon mga igsoon kanang 40 tigulang na, no? Sakit naghawak, sakit nagtil. Mao na mga igsoon, ang Biblia nag-ingon, tungod kay mubo na lang kayo ang ato mga adlaw. Sinanay sakto gyud. Walang labis, walang kulang, no? Ingon nila kanang edad nga 75, 70 sakto na ang sobra na problema na. Problema na buhi, problema pod na nagatiman. Nagot tay igsoon dito sa Kitaw-taw, di dapit sinuda. Niabot na siya 100 kapin niyang edad. Si Brother Ortiz sa Luriga. Nireklamo na siya. Rivera. Nireklamo na siya sa Ginoo. Siya Ginoo. Nalimtan naman tingali ko ni mo kuha. 105 na gud yung edad. Mao na nga og masubraan ra pud ay kayo niya tigulang na taba murag di na pud maayo kay kabuhi kana bang daghan na kay pambation, no? So mga igsoon, si Nanay Narcisa, praise the Lord. Amen. Ang iyang edad sigo gyud sa dimension sa Salmo kapitulo 90. Pero ang problema na mga igsoon, dili man kung ang atong kanus-at mamatay. Kaya ang kamatayon wala manggigipili. Kumuadto tag sementeryo inighatod ani, makita ni mo dito, dili man uniform ang pansyon. Na may dagko, na itag-as, na gagmay. Tungod kay ang kamatayon, walay gipili. Bisan kinsa mga igsoon mudangat gyud sa kamatayon. Pero ang importante, kung giunsa nato pag-isip ang atong mga adlaw. Mao na mga igsoon, sa 75 anyos na to, sa pagkabuhi sa kalibutan, pananglitan lang, maabot kita parang nanay. Unsaon man nato brad paggasto ng 75? Saan man Brad Wing? Amen. Sa sulat ana ni Brother Witness Lee, kinanglan brad ato ng bahinon sa tulo katag 25. Unang 25, ikaduhang 25, o ikatulo nga 25. First 25 years, from 1 year old to 25 years old. Second 25 years, from 26 years old to 50 years old. And then 51 years up. Lahi po na siya mga igsoon nga murabag kanang unsay tawag ani category stage sa atong kinabuhi. Sama na mga igsoon sa kinabuhi ni Moses. Si Moses doon na siya 120 katuig brad sa iyang pagkabuhi, 120 years. Kanang 120 years ni Moses mga igsoon gibahin po na sa katulo ka 40. First 40 years, second 40 years, and third 40 years. So dapat diay mga igsoon ang atong kinabuhi mahaom sa pattern sa Ginoo diha sa Biblia. Karon, sa unang 25 sa taon, sa manggid iyang dapat i-priority sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, ang una yung dapat mabatunan sa tao sa dili pa niya moabot ang kamatayon,
dapat makabaton na siya Dios sa iyang kinabuhi. Amen. Dili tong Dios nga tuwas langit ha. Gimensyon ni pastor ganiya tanan mang tao nituo atong Dios nga tuwas langit. Pero kanang Dios nga atong gituuan tuwas langit, wala ra na siya nagtinguha nga igot mo simba niya tuwas sa langit niya kita dadri yuta haskang layuan nga Dios. Buot ang Dios mupuyo mausa sulod sa tao mga igsoon. Amen. Amen mga igsoon. Kabasa ba mo anak? Nakadungog ba mo ang Dios musulod sa tao? Kay nganong kinahanglan siyang musulod sa tao? Kay sa Henesis 1:26, sa tanang gibuhat sa Dios sa kalibutan, ang tao ray special brad. Tungod kay gibuhat ta nga sama sa dagway sa Dios aron kasudlan ta og Dios. Amen. So ang tao di ay gibuhat dili instrumento para sa Dios para moalagad lang niya. Ang tao di ay dili gibuhat sa Dios nga iyang buhion, iyang padak-on, pagkahumanpat yun. Kung ingana lang ang kinabuhi is tao, mura ratag baboy. Ini kadako, ay kagamay, bakpin pa. Pagbahog nimo, baboy na. Abot og 7 kilos, ihaw na. Kung ingana lang ang kinabuhi sa tao, pagkaluoy. Pero mga igsoon, angay tang masayod. Nga ang pagbuhat sa Dios sa tao, lahi sa pagbuhat sa ubang mga butang. Right. Kabantay ba mo mga igsoon? Sa day 1 to day 6 in God's restoration, sa unang adlaw, sa pagbuhat niya sa mga butang, ang iyang comment, good. Di ba? Maayo. Ikaduhang adlaw, good. Ikatulong adlaw, good. Sa ikaunom ka adlaw, brad, sa diyang gibuhat niya ang taon, sa iyang comment. Very good. Nganong nakaingon man ang Dios nga maayo kaayo ang pagbuhat niya sa tao. Kaya ang tao day, brad, sa tanan niyang binuhat, kita ra espesyal. Kaya sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 23, gitawag day tang tao og tripartite being. We human beings are tripartite. What does unsa may buti pasabot anang tripartite? Naatay tulo kabahin. Ingon siya, may your spirit, soul, and body be preserved complete. Amen? So ang tao day, brad, natay espiritu, natay kalag, ug natay lawas. Mga igsoon mo dive ko aning primero kaning spirit. Ang naka-espesyal na to ba? Kay tungod ka ng espiritu nga nasa tong sulod. Proverbio 20 kapitulo 7, gitawag man naglamparahan ni Hiuba, di ba? Ecclesiastes chapter 3 verse 11, gitawag man nag-eternidad nga naa sulod sa tao. Pero ang nindot kay Ter, sa Episo 2:22, ang espiritu sa tao puloy-anan sa Dios. Amen. Wow. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, dako siya nga Dios, brad. Pero ang iya dayong pangandoy sa iyang kasing-kasing nga usa ka adlaw makapuyo siya sulod sa espiritu sa tao. Amen. Kay ang tao di ay gidesign siya nga sudlanan siya sa Dios. Mao na nga sa unang 25 sa kinabuhi sa tao, first 25 years, dapat, brad, mabatunan nato ang kinabuhi sa Ginoo. Amen. Kabalo ba mo, brad, sister? Kinsa nga tao ang pinakaluoy nga mamatay? Moingon ta, hayahay man ang tawhanan namatay, bisag namatay, dako magayog basakan. Hayahaya man ang tao namatay, kay bisag namatay na siya, dato man kay siya. Okay ra si Kuan, Apple, kinsa tong Kuan sa Apple Jong? Si Steve Jobs namatay. Siya ang pinaka-youngest billionaire sa tibuok kalibutan. Okay ra siya namatay, dako kay ang kumpanya nga Apple Company. Pero mga igsoon, kabalo ba mo kinsay pinakaluoy nga tao mamatay? Kanang tao nga namatay nga wala nakadawat og Dios sa iyang kinabuhi. Amen. Bisan pag-unsa niya kadato, bisan pag-unsa niya kaadunahan, basta mamatay siya nga walay Dios sa iyang sulod, nasayang ang iyang pagkabuhi dinhi sa kalibutan. Yes. Kay ang tuyo di ay ug ang meaning nganong gibuhi ta sa Dios. Tungod kay buot ang Dios musulod sa atong mga espiritu. Amen. Kanang Dios nga atong gisimba nga tuwas langit, kanang Dios nga atong gituuhan nga nagpuyo sa kahayag nga dili maduol og tao, nangandoy na siya, brad, musulod na siya sa atong espiritu. Mo na usa ka dako kay milagro. Mo nang si Pablo sa Episo kapitulo 3 bersikulo 15, 16 o 17. Giluhod niya ang iyang mga tuhod. Nagampo siya ngadto sa amahan. Nga unta si Kristo ligunon ang atong tao sa sulod. Nga si Kristo unta magbalay sa atong mga kasing-kasing. Amen. Kita gusto ta matog langit, di ba? Usulti ng pastor ganiya.
Pero mga igsoon, kabalo ba mo unsay tuyo sa Dios? Gusto siyang muna o gikan sa langit aron puyo ipon stop. Muna mga igsoon, ang pag-anhi sa Ginoo, ang iyang pagpakatao, brad, His incarnation, tungod kay buot man siya, gusto man niya nga masagol sa tao, mupuyo sulod sa kasing-kasing sa tao. Ang Dios mga igsoon sa kaadlaw minaog gini sa yuta og nagpakatao og ginganlan siya si Jesus. Amen. Amen mga igsoon. Mao lang nga si Jesus dili lang siya tao. Si Jesus dili lang pud siya Dios. Kundi si Jesus siya ang usa ka Dios ug tao. Amen mga igsoon. Siya ang Dios ug tao. Amen. Amen. Nga naman mga igsoon, gibuhat niya ni aron siya makasulod nga na sa tao. Apan kini nga Dios, kini nga Hesus, wala nagpabilin sa iyang pagpakatao. Nasayod ta sa sulat sa mga ebanghelyo sa 4 Gospels, nagkinabuhi siya dinhi sa kalibutan for how many years? He lived on this earth for 33 and a half years, no? 33 og tunga ka tuig, human ana, gilansang siya sa krus. Unsa rason? Sa unsa nga rason? Una, tungod sa atong mga sala. Amen mga igsoon. Gidugban niya dito sa krus ang tanan natong mga sala. Bisan pa katong wala pa nato nabuhat. Tungod kay nasayod siya mga igsoon nga kitang tao makasasala og tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Abi ninyo mga igsoon, bisan pag unsa nimo kabuutan, unsa nako kabuutan. Bisan unsaon pa natog minaayo mga igsoon. Ang tanan natong kaayo trapuhan at ubangan sa Ginoo. O dili makasakat sa gipangayo sa pagkamatarong sa Dios. Mao na ang Roma kapitulo 23. Ang Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Tungod kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios ug walay usa nga makaplagang matarong. Kitang tanan nahimong makasasala at ubangan sa Ginoo. But praise the Lord na ay Jesus mga igsoon. Amen. He is the only one righteous. Amen. Died on the cross. Himas. And then, pero mga igsoon ang nakanindot kay kining Kristo, kining Jesus, nga usa ka Dios tao, wala nagpabilin dito sa cross. Namatay siya gilubong. Og sa ikatulog ka adlaw nabanhaw siya. Og sa iyang pagkabanhaw naunsa naman siya? Amen. In 1 Corinthians chapter 15 verse 45a, i-mention dia, Christ as the last Adam became the life-giving Spirit. Daigon ang Ginoo. Nga diha siyang pagkabanhaw. Si Kristo karon mga igsoon nahimo na siyang espiritu nga taghatag og kinabuhi. Aron andam niyang iapod-apod ang iyang kaugalingon, ang iyang kinabuhi ingon nga espiritu ngadto sa iyang mga katawan. Mo nang kabantay mo, nabanhaw siya buntag sayo, di ba? Sa John chapter 20. Sa diyang nabanhaw siya, adlaw Domingo man to no, first day of the week. Sa diyang nabanhaw siya, kinsay unang nakakita? Maria. Silang Maria, di ba? Mga babae. Ilang giadto ditong lubnganan. Kita nila na wala naman si Jesus. Kanya, daklit lang, nangita siya na ay nagpakita, abi niya gardener to ba? Kanang tigbantay sa lubnganan ba? Oh, mao naman ito si Jesus day nga nabanhaw. Then pagkagabi mga igsoon, pagkagabi, sa dihang nagtigom sa tinapang lawak ang iyang mga tinunan. Na si Jesus mitungha. Unsa iyang giingon mga igsoon? 22. John chapter 20 verse 22. Ingon siya, ang kalinaw maanaa kaninyo. Pagkahuman, unsa iyang gibuhat? Iyang gihuyop. Amen. Ang iyang kaugalingon, ingon nga espiritu ngadto sa iyang mga tinunan. Amen. Sa diyang iyang gihuyop ni mga igsoon, unsay nahitabo sa mga tinunan? Sa wala pa sila nakadawat sa Ginoo ingon nga espiritu. Ang iyang mga tinunan gitawag ra niyag mga higala. Tell my friends. Pero sa adlaw sa nabanhaw siya, giingnan niya silang Maria, silang Juan, kato mga babae. Giingnan niya, go and tell my brothers. Kay di ay mga igsoon, sa adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo, sa diyang nahimo na siyang espiritong taghatag og kinabuhi. Iyang gihuyop, iyang giapod-apod ang iyang kinabuhi. Ingon nga espiritu ngadto sa iyang pinili ug tinubos nga mga katawan. Amen. So ang goal di sa Ginoo mga igsoon, dili lang igo nga luwason ta gikan sa linaw nga kalayo. Dili lang igo nga i-rescue ta gikan sa atong hulog nga kahimtang. Ang iyang pinaka-goal
nga siya mismo nga kinabuhi madawat sa tao mga igsoon. Sulod sa atong tawhanong espiritu. Amen mga igsoon. Kitang naron diri naminaw tuo mga igsoon mga Kristohanong tangtanan na nabamoy assurance nga kanang Ginoo nga inyong gisimba, kanang Ginoo nga inyong agialagaran na nasa inyong sulod. Amen. Amen mga igsoon. Pait ra bagid kay paminaw na ibang tao na koy mga amigo so na mga bugoy ba kay nyagi man punta gamay anang sawak pata nang alagad ba siya nga pre birthday man ako ron gimingaw na kay kus Ginoo ay adto sa kog simbahan kay pagtuos mga tao kining Dios makaplagan ra simbahan. Amen. Adto po siya simbahan daw bay pagsimba niya kay ipaampo man sila pagampo niya Brad Bong kay iampo man lag amahan namo hamang ama na mo, tuwa kas langit. Nangandoy siyang makaplagan niyang Diyos, tuwa simbahan. Pero pag-abot niya simbahan, ang Diyos, Brad, tuwa na po sa langit. Wala na po sa simbahan. Kung lisod kayo ispilingon, kung ingana ra ang atong pagpanabot sa atong Ginoo. Apandaygon ang Ginoo, mga igsoon. Amen. Sa adlaw sa iyang pagkabanhaw, Brad, nahimo siyang omnipotent God and omnipresent God. Amen. Nahimo siyang Dios nga anaa sa tanang dapit. Amen mga igsoon. Biblia nagingon yun. Duha kung tulo. Maghisgot sa iyang ngalan. Asya. Nas taliwala. Panayan karon. Kung kita din naghisgot tas ngalan sa Ginoo. Ahaman siya. Nasa atong taliwala. Dito sa Pikas Barangay. Na naghisgot sa ngalan sa Ginoo. Asya. Nagya pong sa taliwala. Dito dapit sa Amerika. Na naghisgot sa ngalan sa Ginoo. Ahaman siya. Mao na mga igsoon karon human sa iyang pagkabanhaw. Ang Dios, diha ni Kristo ingon nga espiritu, nahimo siyang omnipresent God. Amen. Anaa siya sa tanang dapit og si bisan kinsang mutawag kaniya iyang pagaluwason. Amen. Mo na karon mga igsoon kay ang Ginoo nahikay naman tingali ang uban ani first time pang makadungog. Ang Dios Brad na process na nahikay. Nabay bersikulo ana Brad? Kanang ang Dios ba na proseso. Ingon Brad Luwaton, ang Dios mao siya kaniadto karon ug sa umalabot. Mausab di ang Dios. Pero mga igsoon ang Biblia nagisgot nga ang Dios nahikay. John 1:1. Amen. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang pulong mao ang Dios pag-abot sa 14 bad. Naunsa man ang pulong nga Dios? And the Word became flesh. Tabernacle among us, full of grace and reality. Kanang word nga became, ang pulong nahimong unod, meaning ang Dios nga pulong nahimong unod, nagpakatao. Amen? Niambit siya sa unod ug sa dugo. Aron tubso niya ang katawan. So kanang word nga became, Brad, process na. Pero kanang Hesus diya, Brad, kanang Dios diya nga nahimong unod, nanapoy sunod nga became, ana, Brad. Katong verse kaniya. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. The last Adam, which is Christ, in His resurrection became the life-giving Spirit. Daygon ang Ginoo mga igsoon. Amen. Sa lain pang termino, Brad Luwaton, ang atong Dios karon dili na hilaw nga Dios. Dios na siya nga niagi kahikayan aron andam mapahimuslan sa mga tao. Amen. Karon mga igsoon, gibuhat naman niya ang tanan. Gikan siya sa langit, minaog siya sa yuta aron maabot langitan niya. Nabay makasakag langit? Kinsa kang tawhana kano makasakag langit? Bisag lubi gani dita kasaka, no? Langit pagha. Mga igsoon, nasayod ang Dios di kita ka sakag langit. Muna nga ang Dios minaog sa langit og nagpakatao aron maabot niya ang tao mga igsoon. Kabalaw ba mo in his human living? Sa iyang pag-cherish o pagpangga sa mga tao. Wala niya gi-invite ang mga tao nga moadto lang niya. Kung dili siya gyud personally niadto sa mga tao mga igsoon. Kung aha sila. Amen. Dito sa mga matao mga masakiton, sulod siya sa ilang mga panimalay. Mao na nga ingana ka misteryoso ang kinabuhi sa Dios. Yeah. Karon mga igsoon, kay gibuhat naman ang tanan sa Dios. Amen. Amen. Iya nang gihikay ang iyang kaugalingon ug andam na siyang madawat natong mga tao. Unsa naman po'y buhaton nato? Nabatay porsyon. Unsa may atong buhaton para madawat nato ang Dios? Yes, sakto tong giingon ni pastor ganiya nga maybe magbuhatag maayo pero dili na enough ang atong pagkamaayo.
Mga igsoon ay buutan kay sa Biblia. Kailan mo kinsa? Sa John chapter 3, verse 3 and verse 5. Nayo sa katao diyang gulang-gulang na. Iyang ngalan si Nicodemo. Kauban sila relihiyon ni Brother Luwaton sa una. Usa po to kabatid sa kasuguan. Nagbantay sa napulo kasugo, wagi kudlit nga gi laktawan. Pero sa dihang miduol siya sa Ginoo, nangutana siya. Haskag yung buto, buutan gyud kay may kagutan way ikasaway. Respetado kay siya sa mga tao. Pero sa diyang pagduol niya ni Hesus, niingnan niya si Hesus. Rabi, magtutudlo. Amen? Nangutana siya. Kung saan man ako pagsulod sa gingharian sa Dios. So meaning to say, kining taong butan, wa pa di kasulod sa gingharian sa Dios. Unya ang iyahang word pagidbrad, kanang word nga raabi magtutudlo, abi niya nga ang pagsulod sa gingharian sa Dios piginaagi sa pagtudlo. Tudluan ka ba? Pero ang Ginoo kay bright man, kabalo po siya. Ingon siya, gibalin sa si Ginoo. Inginan siya. Unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Kung dili ipanganak pag-usab ang tao, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Sipa to no? 3:3. Pag-abot sa 3:5 ningon siya, unless a man is born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Mga igsoon, ang pagsulod di ay sa gingharian sa Dios. Dili pinaagi sa bisan unsang doktrina o pagtulunan. Ang pagsulod di ay sa gingharian sa Dios. Dili pinaagi sa atong kabuutan, kundili ang pagsulod sa gingharian sa Dios, pagpakabaton sa kinabuhi sa Dios, mga igsoon. Aron ka makasulod sa gingharian sa mga isda, unsay imong gikinahanglan? Kinabuhi sa isda. Kung imong kinabuhi is tao, musulod ka sa gingharian sa isda, patay ka dito eh. Kung gusto kang musulod sa gingharian sa mga langgam, unsay imong gikinahanglan? Kinabuhi sa langgam. Kung musulod ka sa gingharian sa mga tao, unsay imong gikinahanglan? Kinabuhi sa tao. Karon, kay musulod man ta sa gingharian sa Dios, unsay atong gikinahanglan? Kinabuhi sa Dios. Ang entrance di ay aron ta makasulod sa gingharian sa Dios. Dili ang daghang doktrina o pagtulunan. Kay bisan si Nicodemo, gimalmal na daghang bersikulo, wa pagihapon kasulod brad sa gingharian sa Dios. Aron day ta makasulod sa gingharian sa Dios, kinahanglan ta ianak pag-usab. Amen. Unsa man ang regeneration, no? Kanang word nga re means again, no? Kinahanglan ta makabaton og kinabuhi aside sa tawhanong kinabuhi. So sa diyang gianak ta sa atong ginikanan, nakabaton tag kinabuhi, which is the human life. The created destructible life na ay kinutuban. Pero sa diyang mutuo ta, mudawat ta sa atong Ginoo, ianak ta niya pag-usab, mga igsoon. Hallelujah. Amen. Mo ning gitawag og born again. Ang kanadeng ma-born again, maanak pag-usab, makabaton sa kinabuhi sa Dios. Dili na na pagbalhin sa simbahan nga born again. Bisan pagkapila ka magbalhin-balhin og simbahan, kung sa realidad wagi ka na anak pag-usab, pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili gid ka kasulod sa gingharian sa Dios. Well, ang laktod ana mga igsoon, ang pag-anak sa espiritu mao atong pagtuo sa Ginoo. Amen. Humanta mo tuo sa Ginoo, ang pag-anak sa tubig mao ang atong pagpabautismo. Mao na nga ang Mark 16:16 na ingon, he who believes and is baptized shall be saved. So di ay kinahanglan ta mutuo, kinahanglan ta magpabautismo aron makadawat ta sa kinabuhi sa Ginoo. Amen. Kung mahimo nato ni mga igsoon, ang Dios nga nahikay na, nga nahimong espiritong tagatag og kinabuhi, nisulod siya sa atong tawhanong espiritu. Amen. Mao nang gi-mention ni Paul sa 1 Corinthians chapter 16, 6 verse 17. And he who is joined to the Lord is one spirit. So mga igsoon, ang tuyo sa Dios, dili lang igo mabuutan ta. Ang tuyo sa Dios, dili lang igo nga mahimutang maayong tao. Wala siya brad nang inanglan lang og good man. Kay kanang good brad, kabalo ba mo sa source ana? Sa kahoy sa tanaman sa Eden sa Book of Genesis. Duha ra may kahoy dito. Tree of life, which signifies God himself as life to men, and tree of knowledge of good and evil, which signifies Satan. So kana ding maayo og dautan.
usaray tinugdan ana. No? No? Amen mga igsoon? Mo na nga ang Dios wala lang siya nangandoy og good man, but He wants a God man. Ang tao, mga tao nga nakabaton og kinabuhi sa Dios. So maglaom ta mga igsoon, tuluman miron na pa si Brad Jeramil na po si Brad Lucio. Amora niya akong porsyon, no, ipaambit natong tanan. Sa priority, Brad, sa atong kinabuhi. Before ta mo abot nining 75 years old nga mao ra gyud tumoy-tumoy sa kinabuhi sa tao. Sa di pa mo dangat nato ang kamatayon, kinahanglan madawat na nato ang kinabuhi sa Ginoo. Tingali atong panahon ron mubura, di ka to masaysay tanan nga mga detalye, pero mga igsoon daghan man tag higayon nga pwede ta mag-fellowship. So naglaom mi mga igsoon, pinaagi nining panghitabo ni Nanay Narcisa Dulieti, no? Nagapaminaw ta sa pulong sa Ginoo ug makapamalandong pud ta ba? Ug ako kay mamatay, no? Sure na gid ka ko. Mga igsoon, ang kaluwasan ra bas tao, di gyud tagna-tagna. Sa Biblia, Brad, naay gitawag og assurance of salvation. Dapat before ka mamatay, imong masiguro ang imong kaluwasan. Amen. Kay human sa kamatayon, wala nay kaluwasan. Yes. Be, kamo nagkabalo man gyud pud ko nagbasa mo Biblia. Tultuli daw mig kanang pasahis Biblia nga nagpamatuod nga ang tao human mamatay maluwas pa. Na gikan sa Genesis paingon pinadayag naagi bersikulo dia nga ang tao human mamatay na pay chance maluwas. Wala. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tao ginbutan mamatay kausap. Pero na may kaduha, Brad. Pero talagsara kayo, no? Pero halusa gyud ang tao mamatay kausara. Human, unsay human? Maghulat siya sa hukom sa Dios. So di ay ini kamatay sa tao, sakto tong di patamo adtog langit. Man day pagkahuman mamatay ang tao ter. Kay di man day mo adtog langit, pay mga post karon sa Facebook na, no? Kanang nay mga mamatay ba sana? Kanang fly high, dere layo. Go in peace, moadto ka sa kalinaw, fly high kay maabot ka na mahunahon na ba murag taw kanang murag bitaw spaceship bitaw nga iniglans ba nga mosulbong gid sa langit bitaw nga na. Pero mga igsoon pagkamatay sa Ginoo wa man guni atong langit. Man atong Ginoo, Brad. Episode 4, nilugsong siya dito sa Hades. Kini diay kalibutan mga igsoon, naani tulo ka section. Ang langit kining yuta dahil ilalom sa yuta. Sa Matthew kapitulo 12 bersikulo 40, naay gitawag diya og heart of the earth. Kasing-kasing sa kalibutan. Na dito ang Hades, ma'am. Dito ang butanganan sa tanang nangamatay nga mga tao. Di na nato na masaysay Lucas kapitulo 16 tingali i-mention as mga igsoon ron. Di ay, Brad, human mamatay ang tao. Ngadto sa Hades, sa kasing-kasing sa yuta ang tao. Ito siya magpaabot sa Ginoo sa iyang ikaduhang pagbalik. Inigbalik sa Ginoo pamanhawon, ilisdan sa dili na madunot nga lawas. Muatubang sila sa hukmana ni Kristo. Mao na nga karon mga igsoon, mintras buhi pa ta, kay tulo ka buok naglakag sa tao. Una, ang tao gilakag sa tulo ka butang. Dapat bisan usa ni, basta moabot, Brad, wa pa ta maluwas, impas gyud. Ang unang naglakag sa tao ang kamatayon. Karon mga igsoon, paspas kayong kamatayon. Kaya nga ang paspas kayong kamatayon, ron, Brad Wing. Kay paron po, paspas kayong sakit. Sa una ka ng hiblaron ka na arang mga dato. Ang hiblaron ka na arang mga tambok. Karon, Brad, wanay pili. Mapubri man ka og maniwang. Tambok magagdato. Hiblaron gyapon matingala taron ana. Tag 20 pa edad nay. Tag mo pay pagka 30 gi-high blood na, ang uban gi-diabetic na. Mao na nga paspas ang kamatayon. Mao na nga ato pong agpason. Sa dili pa moabot ang kamatayon, kinahanglan madawat nato ang Ginoo. Amen. Kay maapsan ta sa kamatayon, Brad, wala na'y kaluwasan human sa kamatayon. Ikaduha, unsay naglakag sa tao? Ang pagsira sa kaluwasan. Mga igsoon karon, panahon paron sa grasya. Bisan asa makadungog pa kag naay magwali sa pulong sa Ginoo. Muadto ka sa radyo, muadto ka sa TV, diha sa bus. Usay lang kanang sa bus kay murag di man na pang kaluwasan. Kay maningil man gud kuan. Kay ingon putag binuang man eh. No, pero karon ba? Bisan asa og naay kaslon, naay magsangyaw, og naay mamatay, naay magsangyaw. Nganong ingani man?
Kay karon nga panahon, open pa ang kaluwasan alang natong tanan. Amen mga igsoon? Pero moabot ang panahon, ang kakrisis, ang kagutmanan. Dili sa kagutmanan sa tinapay, kundili sa pulong sa Dios. Anang panahon na ang tao muadto sa kasatpan, muadto sa silangan, mangitag magwali. Pero anang panahon na, brad, wala na'y magwali. Kay ngano? Anang higayuna, gisirad-an na sa Dios ang iyang kaluwasan. Yes. Sama sa mga panahon ni Noe. Sa diyang sigig sangyaw si Noe, pila ka tuig gibuhat ni Noe ang arka? 120 ka tuig. Sige siyag sangyaw, ngadto siyang mga higala, ngadto siyang mga kaparentihan. Ginganlan nung si Noe buang-buang. Kay nabagoy taong magbuhat og barko tuwa atong lasang. Tuwa atong bukit. Og tarong pa si Noe utok, nagbuhat siya barko dito tadapit sa dagat. Kay daliray palutaw, unsa paglutaw adto? Layo kayo, brad. Pero kay ang pananaon nga nakita ni Noe, moabot man ang paghukom sa Dios. Mo na nga wa man siya gituuhan mga igsoon, iyang pamilya nito niya. Pag-abot sa lunop, tingali daghan yung nanawag ni Noe. Noe, pasakya mi. Pero mga igsoon, adtong panahon na, ulahina ang tanan, kay gisirad-an sa Dios ang arka sa kaluwasan. Yeah. Busa karon mga igsoon, apli pa ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Amen. Ini nga kaluwasan, libre, walay bayad sa tanang mutuog mudawat ni. Kinsay di gusto mudawat og libre diri. Karon mga igsoon, og nating ilay manghatag tinapa, bugas, libre anang ato mga barangay. Dugukon ginas mga tao ba ang di matagaan murag magbagot-bot pagitingali. Pero naay kaluwasan nga gitagana sa Dios, libre sa tanang mudawat umutuon niya. Yeah. Pero daghang tao maglingo-lingo. Sige lang, bahalag maglingo-lingo na ron, Bradwing. Pag-abot sa panahon, maningil na sila aha natong kaluwasan. Pero wala na mga igsoon, gisiradaan na sa Dios ang kaluwasan anang panahon. Ikaduha na, ang ikatulong nga naglakag sa tao, Brad, mao ang pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Karon mga igsoon, ang atong Ginoo, gitawag pa siya og merciful Savior. Maluluyon nga Dios. Pero mga igsoon, inigbalik sa Ginoo, mahimo na nato siyang righteous judge. Yes. Karon mga igsoon, kung sa ato pa ba kanang abogado pa nato siya, manlalaban pa nato siya. Pero inigbalik niya mga igsoon, mahimo na siyang muhukom nato. Busa karon, wala pa man ibalik ang Ginoo, kinahanglan ta maghinulsol o mudawat ta sa atong Ginoo. Amen. Sorry sa time, akong ihatag sa atong sunod nga igsoon, Brother Jongjong Redoble na igsoon. Brad,